ka-date ni mo, Trix? Oh, Nganong siya man? mas nindot mo lang tagalaing baryo manguyab sa imuha. Kay, Para dili ko makikita na mabunalan siya sa iyang mama. Matakara mo kagpamunang dira, ma! Matakara mo kagpamunang dira ngayon mo, ma! Yan ang luwag ang dukot. Unsa gibiyan ang niluwag na nadukot nga pagbiyan ako ato luto naman to. Tanawa, tanawa diri oh. Ah, luto na mo na pagbiyan ako gani. Tanawa imong giluwag diri oh. Piling ito ba? Ah. Ah. Hmm. Oh, tanawa, pati ito ma oh, di ba? Ma. Natural itom jud ni kay black rice man eh. Black rice day na. Black rice matakara mo kagpamunal sa kuha dira ma oy. Di pa kaulawan ra man ko nimong tricks dito ah. Mag-date mo yung tami og malas utso sa buntag. Matakara mo kagpamunal, maulaw-ulawan man to sa imo oy. Saon na lang akong date ugma. Discourage na na Trixie ba? Klaro kayo. Ay. Tama. Ignorante, mga ikag black rice ma oy. Matakara pa muna, lulo naman ni ka Trixie. Nak, nak, nakong ihatag nimo ba? Hatag ni mo ba? Wa diri oy. Na sapatos mo hatag ko nimo. Sapatos. Unsaon man ako na? Suto nimo sa dating ugma. Dito niyo ugma. Kung paswerte na. Wow ni, wow. Ayun nahilak, ayun nahilak. Sure ka na eh? Sure. Bunalan biya ko nimo. Nya, nagkaon na ka. Wala pa. O sige, kaon na to ng black rice ta. Black rice ta. Bunalan biya ko nimo tong dani ha. Hi, Trix! Okay, let's also na, Trix. Tara na, date na ta. Ay, dili lang. Unsa dili lang? Discourage mo ko sa imuha. Hak kay nga naman. Bunalan mo ka sa mong mama. Atay. Ayaw boy, una na wala ra man gud to Trix. Kalimtan na lang gud nato to ang tanan oy. Naman pud gud ko'y ka-date lain karon. Unsa lain ka kinsa man pud na? Si Butchokoy. Butchokoy. Lain na pug pangalan na na oy. Ikaw, Brad, Brad, sa gabal kay ka ba? Hi, babe. Hi, babe. Mao ni si Butchokoy. Oh, ano siya? Mao ni ka date nimo Trix? Oh, Nganong siya man? mas nindot mo lang tagalaing baryo manguyab sa imuha. Kay Para dili ko makikita na mabunalan siya sa iyang mama. Tika man. Let's go, babe. Emotional damage. Trex! Wow, baya akong shoes, Trex! Wala, may klaro si mama, oy. Ingon niya yung gihatag nga shoes ako, ah, swerte. Malas man lagi.